Ma'am! Sir! Lubi, ma'am! Sir! Oh, dagko kay itong lubi, ma'am, oh. Wapa pa jud kaayo. Oh? Ma'am! Sir! Ay, lubi, ma'am! Sir! Lubi! Na, gwapa kay ma'am. Bigyan mo magmahaya ni ma'am. Dagko kay ni. Mura ni kadako, ma'am, sa gidadala sa tindero, ma'am. Oh, gwapa kay tindero. Nahurot naman day akong stock nga lubi diri oy. Wala na ko'y para sagol sa kong puto ikakadlawon. Ay sakto. Sabadom daron daghanong naninda dito sa Carbon. Ato sa ko kadali. Dala ko sako akong sudlan. Dala ko payong kay init kaayo. Wala pa gyud motor, magbaklay jud ko ani layo ra ba kaayo. Kapuya ani oy. Hi. Ginagawa mo! Salamat, naabot na jud yung taon ko. Kainit kong gilakaw oy. Ay, kaigang. Wala, kanindot sa lubi. Wala ka dagko, oy. Kuya, tagpila ni lubi. 15. Aw, tag 15 na din ni kuya. Barato ra mo kay ni sa una. Tag 5 ra mo ni sa amua. Tama ba? Oo. Ay, matsingko sa inyong mga anak. Oo. Grabe, mapay ako mamalit dito. Huwag mo unang ikay magbuot ng presyo. Uy, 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 bes! Ano mo din ah? Uy, lovers, ikaw po lagi din ang bes. Gusto naman yung life. Huling ko sa rin magchika-chika sa ta. Uy, ari, Sige, bes. Dugay na kita, wala nakita, bes, oy. Hala, lino gid sila tabi. Dagan mo puno gini akong sako ron. Gusto naman yung life, bes. Uy! Asa na ka namin yun na Petron? Ako sa Argao, bes. Oh, mauba. Nakadayon din mo ito ni Kuan di. Ay, ni Hubert? Oh, bes, kay... Hala, oy, kay... Lipay, kay ko Nanguyab siya nako, bes ba, bes? Kay... Gatuo ko. Crush na ako sa gutob. Nanguyab mo siya nako, bes, oy. Ala kanindot ana bis oy. Ako bis wa jud ko swerte sa pag-ibig bis. Swerte lang kay nga na ako'y nakaila-ila nga taga Sibunga bes, taga Kagay. Siya nga, bes. Ay si Winston, Winston Ramos. Gwapo kay bis oy nay kandi sus makakita ka sa kong kuya bes, asa kong bana karon sus. Pwede gwapuha bes. Makaingon jud ka nga so swerte kay ko kay naminyo kog inaana. Hala, bes, kayahan mo, bes. Oy, napo na siya silingan nga gwapa kay bes. Oo. Ay, sininga na siya nga gwapa pero ang suwa jud ko interes na mga gwapa bis. Oy, kay ano laki ako abis. Uy, sus di jud ko ganahan ang mga babae karoon mga babae bis. Hala, bes, Oy. kaya kita ni bes. Laki kita tong gusto ni bes. Oo, mani. Sus, musta naman imong life ron? Pero, bes, pero nako problema, bes. Unsa problema nimo? Biyaan ko sa bana, bes. Ginagawa mo. Sayon ra kay solusyon ana bis. Oy. Sayon ra kay solusyon anang biyaan ka. No, no, pare. Ako di ka nalubi. Pero Ah! Ito na ko, wala na ko. Wala na ko magamit. Wala na ko magamit.